Aniya na ang mga dagkong balita karong adlawa sa One Mindanao. Walang kumalo. 36 ka stall sa Toril Public Market sa Davao City. Nasunog, tinubdan sa kalayo, padayong giimbestigahan. Pipila ka estudyante, midiskarte og padidit sa handrail sa kapin 3,000 steps nga bungtod sa Dipolog City, Zamboanga del Norte. 54 anyos nga lalaki, patay human giingong na-suffocate sulod sa tunnel nga gihimo niini sa Davao City. Samtang 37 anyos nga lalaki, patay sab human natabunan sa gikalot nga tunnel sa Davao de Oro. Pipila ka PUV driver sa Davao City, buot mahisgutan sa sonad ni PBBM ang fuel subsidy o gubang solusyon sa problema sa transport sector. Labor group sa General Santos City, gipanawagan ang dugang usbaw sa suhulan.